Maayong adlaw kaninyong tanan, kaniat dinhita mo anhi sa buwakan ni Alejandra sa Gaas, Balamban, Cebu City. Manuroy ta dinhi dapit sa ilang lugar sa Gaas mo ni ang Atong tsadang suruyo ni suruyo. diring dapita kay talagsara ra ba kay ta makaanhi. Magpusing-pusing ta diri nga side kay atong tan-awon ang ilang kagwapa gid sa lugar uban Sa pamilya ni Daddy. Sada kayo ang pagkahimo nila ani diri mura siya ground dayon diri murag heart, sada kayo ang pagkahimo. Unya kabalo mo kani ilang gihimo nga murag heart diri tsuranan sus kani ra yung mga bulak nga mga ordinaryo ra kay nga bulak nga di gid matawag nato nga mahalon baratuhon ra kay ni kay sama sa bigunya kaning mga tawag ani nga mga bulak nga common kay kaning mayana pagkanindot yung kay tan-awon nga giparehas nila tanan ang color igilinya nila isa ka color sa isa na pud ka color pagkagwapo kay tan-awon unya bratur pe kay nga bulak. Simple ra kay siya nga mga bulak pero tan-aw nimo pagka-arrange nila gwapa gid kaayo. Dayon kaning buwakan ni Alejandra diri nimo ni makita sa Gaas, Balamban, Cebu City. Sada kayo ni siya mao ni ang buwakan ni Alejandra. Kaning Alejandra diri ni nagikan sa pangalan sa Spanish word nga gikuha sa pangalan ni Alejandro. Unya ang pag-pronounce po dayon sa Alejandra is Alejandra. Bitaw oy minus kay kuan ng mga pronunciation diha di ko masilbi nga na oy. Basta kay mao na to ang buwakan ni Alejandra. Bitaw oy ato ning subayon paingon dito sunahan kay taas pa kay ni gwapo kay ilang braids nga pwede nato ni suruyan unya napo diri din ilahang mga flowers nga mga dahlia. Dahlia ni siya og gwapa kanya buntod pud dayon ang kapalibot pastang sadahag yun sa mga bugnaw kayong hangin, presko kaayo ang hangin, mura bag makalimot ka nga wa kay sudan pag uli sa inyo charot. Bitaw ay makita nimo diri dapita sa ilaha sa buwakan ni Alejandra mga simple kay nga mga bulak, mga karaan nga mga bulak dayon gi-plaster lang gid siya maayo, uniform nila pagkanindot na gid kay tanawon no tanawa lang gud ni gwapa kaayo sus pastilan pagkanindot gid ning lugara mawa gid imuhang problema diri nga sa bisag nagtaligsik na nagsige nag-ulan wa gid mi patuo wa gid mi nagmasilong kay naman pud sila'y payong gwapa kaayo nga ipagamit sa imuha $1 million man ni siya nga bulak o $1 million gitawag ni siya $1 million kay million ang iyahang bulak pagkagwapa gyud kayo gyud daghan kay lang gitanom kung daghan day kayo mong itanom pulo parehas tanan gwapa gyud kayo makita gyud ang beauty. So manaog ta diri nga side nya magkinahinay tag naog maligyas sa pud unya ta. Perti ra ba ning taasa dito paingon sa ubos nya gwapa kaayo tan-awon. So kung mag-anha ka diha mura sa ka prinsesa kay ikaw nga isa charot. So anhiyon nato gyud iyo tan-awon gid nato unsa gyud ka gwapa diha sa unahan paghihapon. So makita nimo diha paubos na sad siya. O simple ra kay ni nga bulak karaan kay ni pero gwapa kaayo. Din kana dayon nga bulak o kailaan ni pero kaila basta unsa ning bulakan ning pangalan ani nakalimot ko ano kailaan gwapa kain kani mga mayana man ni nga lain-lain og color ila na yung gipintalan ilahang putpat sada kayo di ba mo nilang payong gwapa kay tanan color pud mura pug buwak nila so abot ta diri sa ubos anhi na pud diri sa pikas pasubida na sad ta pastang gwapa hagyud sa ilang bulak nga simple ra kay mga bulak nga simple ra kay kaayo nga mga bulak. Sada kay siya. Kung mga kutsaritas man ang uban, mga karaan ba. Kani hinuon ilang saging. Murag karon pa kita ani saging nga murado man siguro ni mao itawag murado pero gagmay man butay. Gwapa kayo mayana nga itom na. Dayon gwapa kay lang agianan. Dayon kani mga dahlia na ni siya nga mga karaan nga mga dahlia pastang sadaha gyud. So ikaw magsuroy ka diri mawala gid imong mga stress, mga problema sa mga utang. Charot. Bitaw oy nga na lang na ang life karon sama sa buwa karon gwapa kay ka pagkataod pagkaugma mapulihan nagkag pinakagwapa then pagka sunod ana puy mas gwapa pa sa iya. So dinhi natataman hangtod na pud sa sunod nga video. Daghang salamat sa inyong pagtanaw pagpaminaw. Please follow and share. God bless.